giyan. Daghan kog nakita nga kasakit sa katawhan. Mga tingog nga way madungog, mga mata nga punog kabug aton ug kalisang. Ako si Dodong Bukol, inyong kauban, dili lider lang kundili usa ka sulugon sa barangay. Kung unsay kalisdanan ninyo ako po, kay kita tanan gihimo para magtinabangan. Ug kung kani ako marugan, maunay hinungdan sa akong kapalaran. Dili ko mahadlok, dili ko hunong, kay para ni sa katawhan, para ninyo tanan. Kung kani akong pagkikriso, so be it, bisan tuod kinabuhi ang baylo. So be it, basta ang akong katahan, makita ang kahayag, bisan akong mupasan sa kangit. Dili ko malimtan sa 3 de Mayo, sa tigos nga akong gihigugma. Kung kinahanglan mo barug ko hangtod katapusan. So be it, para ninyo akong kinabuhi, para sa tanan. Karing mga lagad ka nga pabor sa katawhan, mubarog jud ka, kay mao man ni rason nga naata dere. Kung kani ako pagigpisog para sa katungod sa mga katawhan, mahinungdan sa akong kamatayon, subilit. At least di ko malimtan sa katawan dere sa 3 de Mayo sa siyudad sa Digos sa Davao do Sur. Nga doon ay Dodong Bukol ni labay ang 3 de Mayo aning siyudad sa Digos. Nga ni barog para sa ilang katungod. Kung kini nga tingog mawala ninyo, ipadayon ang akong gisugdan. Kay kamo ang tinuod nga kusog, kamo akong baruganan. Kung kani akong pakigbisog, so be it, kung akong gugumay mo patak sa kamaturan. Basta na mo'y tingog, na mo'y kahayag, bisan ako na lang ang di makita sa kadalanan. Dili ko malimtan sa 3 de Mayo, sa Digos nga akong gihigugma. Kung kinahanglan mo barug ko hangtod katapusan. So be it, para ninyo akong kinabuhi, para sa katawhan. Ayaw mo kabalaka, dili ko mawala, kay kada tingog nga musukol sa sayop na adiha ang akong kalag. Kada pagbarog ninyo, ako pud nagbarog uban ninyo. Ayaw kalimti, hastisya dili, mahunong hangtod makabot. At subit, kung mauni ang akong katapusan. So be it, apan ang akong mensahe magpabilin dayag sa inyong kasing-kasing. 3 de Mayo, Digos City, dili ko mohunong bisan asa man ko karon. Kay ang akong ngalan ug baruganan, dili ninyo malubong. Sama nga ang iyang pagtuko na ito sa kaniya, ngadto sa imong katawhan, din sa kalibutan. Mahisama usab unta kaniya ang imong kaluoy, ngadto sa mga kaanggilan sa kalangitan. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mahulay na dayon ihatag ka Oscar Jr. o Ginoo. Dodong